Yun mga kabro, welcome back sa akong YouTube channel. Niyan punta karon mga kabro sa akong vlog. Magbanuban ta mga kabro. Inato ta mga kabro sa kanunay suportahan ko ninyo bro sa akong mga vlog. Di ta mo magsawa mga bro. Og kinsa tong mga Bisaya diha mga bro. Please subscribe sa akong YouTube. Og sa mga Tagalog diyan, baka naman subscribe naman kayo sa aking YouTube. Sana hindi kayo magsawa sa akong mga vlog. Sa taga Bohol, may kumusta nyo niya? Ako ni si Aye Vlog Channel. Magwanuban ta sa akong mga vlog. Karon kay op mi sa mga office. Mga kalugar ko ron sa pag-vlog. Wanuban ta mga kabro. Karon mga kabro, magadto meron bro sa ngita yung baboy mong litsonon ugma bro kay birthday sa akong misis. Mang kuan mo dito og baboy og pila ang baboy ilang makuha dito mga kabro. Tara mga kabro. Yun mga kabro, naka-ulit na mi bro, gikan mi sa nangita mi og baboy. Litsono na ko ugma. Nadi mi kaon diri ugma mga kabro, basig ganahan mo mari diri. Libre mo kaon diri. Ugma ni. Mas gabi pa ako pagkaon mga kabro. Wala na ko ka-vlog mga bro kay medyo na busy po ko. Wala na akong kanang nag-vlog sa baboy nga mong nakitaan. Yang kuhaan na na. Kung nga namin sa akong balay, kaulit namin. O sigula pa mo naka-subscribe. Please subscribe sa akong channel. Sa mga Bisaya diha o sa taga Bohol. Sa mga ka-bro diha sa Bohol. Suportahin ko ninyo sa akong vlog. I-subscribe ako ang channel Aye Tarito Vlog Channel. I-subscribe lang ninyo mga kabro para mo nagandaghan ta mga kabro. Road to 30 subscribe na ta mga kabro. Happy na kayo mga kabro kay medyo nadugnagan na gyud ako ang subscriber. Inaot na bro nga magdaghan ta sa ako ang channel. Yan pang mag-subscribe sa kuha. Medyo wala pa nakaila sa kuha kaya medyo bago pa ko diri sa kuang channel. Sa bago diya, ako dahil si Aye 32 Vlog Channel. Mana ang akong channel sa YouTube mga bro. Ito ganiha. Ang lakaw mi. Nami nakita nga baboy kaya tama-tama rapod nga mga kaon po. Magpabusog na. Hindi na mawala. Sige lagi nga ni. Hindi na mawala. Ugma mga bro, mag-scouting na butani ugma mga bro. Ita tao project. Hindi na mawala. Sana ninyo mo. Signa mo pasukatan na traces yung hinanlan mo ugat to proofing. Tutakal lang ninyo mga bro. Endam kung musukat sa inyo ng atop. Uban tanyo mga kabro. Tagalog dia. Kaya naman suportahan nyo ang aking vlog. Bago po ako sa aking vlog Aye Tarito Vlog Channel ang ako ang vlog sa akong channel sa YouTube mga kabro. Sa mga Tagalog dyan, sa mga kabro dyan, naot na suportahan ko ninyo mga kabro sa kanunay mga kabro para mo naghan punta sa ato ang channel. Karong tatawad manihapon na ta mga kabro. Nagluto pa ako ang misis. Sabaw siya og sinugbang akuan. Sinugbang tulingan. Sa kailag tulingan mo na sa ikuan. Si tawag na
pirik-pirik. Budburon budburon. Ay sobra mga na pagpaniud to. May sobra nga isa mong gisugba mo nang sabon. Tangan na mo kamunggay. Pait kayo, pinombre na ko mga bro. Kay pobre mo ta. Ay, so, tangan sa gulan o lagbate para laut-laut po ba? Para laut-laut sabaw. Ay, manihapon na natataot mga bro. Hapit na. O so, wala pa naka-subscribe diha, ayaw kalimot subscribe sa akong channel. Ay 32 vlog channel. Road to 30 na ta sa atong mga subscriber. Daghang salamat sa nag-subscribe. Kung sa uban pa diha nga wala pa naka-subscribe, please click akong channel. Please subscribe o subscribe ni siyang ulang subscribe. I-appeal lang sad ang notification bell para ma-updated po mo sa akong mga another panako nga vlog nga akong i-upload. Sa panuban tayo mga kabro sa akong vlog. Karon nayan ako sa mga pinayanan kay wala naman hope naman sa among trabaho. 5 raman tama na mong trabaho. Nang karon gali mo lingkod mag-vlog. Mag-vlog sa tayo mga kabro. Sa wala pa nakailan ako dahil si Ayi 32 vlog channel. Mo nang ako ang channel, ako nang balik-balikon para di po malimtan. I-subscribe ninyo mga kabro. Naghangayong salamat. Ihapunta ninyo. A few moments later. Ihapon sa me. Para mo sabaw, among sudan. Binulanon. Sinugba nga budburon nga gisabawan. Pinubre na yung mga bro. Okay kayo. Nindot gini sabaw mga bro. Sobra ngayon na paniod to, hinugba. May among sabawan. Ano siya? Ano siya budburon? Sa bohol ano yung mga tulingan. Okay, tangan na mo kamunggay. Lagbate. May mga lagbate terus luyo nga tubo ra kalit. May among gwa-gwaon. Sagol na mag-utan. Nawang. Coba. Masabaw. Nugba na yung mugto. Sayang man og ikaw giring. Di mo na sabaw. Duha ka pitsil na tubig. Nga na man yung sina binulanon man yan. Makarulit ang taga-buhol ang taga-buhol kaya hiling magsabaw. Ya, mana mo ang sabawan. Hapon ito nyo mga kabro. Limog kapangagdan nyo.
Mga yan. Sabor may importante ng isda, bro. Sabor na may ano eh, sabor lagi sabawan. Lawoy may tawag ani mga bro. Ano tambas hubog. Lawoy ba. Ano ba kayo to, be? Matama gyud among sugbang ani ha. Bawang. Sabaw na ron kay ugma na may litson. Nilag ngay mabili ugma litson. Ay para sa panta. Paksyo. Ay bro. Kubla kali ha mong sabaw. Karon. Ito. Ha? Di na ka? Asa po kaya ka-discover ng ano pa? Na si Body Mansya. Di ba mama na itong gamit itong chicken box ka na wala at na kuwa? Chicken? Tama yung sabaw mga bro. Mahurot yun naman ang nakapitsil. Hanggang kuan siguro na abusado mga pulisa. Ngitot kayo kay tangan mo sili para mo hang ba. Hurot din mo ang sabaw. Huwag din ito kang ilan. Huwag patag-irin una. Ha? Oo. Ako rin ako? Huwag ba din yung nag-tip ng yun? Naon mo sila. Pilit. Kaano ka? Naon mo yung nag-irin? Doon. Sudlon. Ya. Ayos kayo. Sulit kayo sa mong sabaw ngayong ngapon. Puro tuloy. Meron ko tuloy. Yun mga bro. Ayos kayo ang sabaw nga binulanon yung mga sabaw. Budburon yung among sabaw, ibutangan o kamunggay o alagbati. Okay kayo? 1 hour later. Yun mga bro. Nahuman na ako ang panihapon. Medyo tama-tama ra gito. Karon kaon na po taog chiria. Mamaya ito ang event ano eh, magkaon mo nag chiria. Okay kayo ang budburon nga mo sa buwan. Ang kaplo. Ay mo. Okay kayo? Pero ang inaabangan ngayon, kung ano nga ba ang load ng kanyang
Sa mag-unang nasaag sa akong channel. Ako dahil si Ayet at ito vlog channel. Please subscribe sa akong YouTube. Apil lang sa ang notification bell para update mo sa mga nanda na akong video nga akong i-upload. Ako Simbad. Ano yung Simbad? Green Fish ang sulot. Yan, bro. Yang kapuhin na, yang. The press. So I actually have a different but it's different when there's press. Ang mga bago diha, mga Bisaya. Supportahin ko ninyo mga kabro sa akong vlog. Nga kagupa da ko na sa ball. May antay uli buhol og wala pa yung pandemic. Kung wala pa itong pandemic, itong niaging tuig makauli may itong December. Kay tanon ta namo mauli og buhol itong December. Na timingan man nga pandemic, may kauli. Not unta sunod tuig, sunod bulan. Wala na yung pandemic, makauli na may buhol. Kita-kita na nyo sa mga buhol, mga buholano. Mga sano, mga sana. Bon. Amen, ay uli og buhol sa atang natawhan mga kabro. Gusto namin uli pero sa akin man, may pandemic. May kauli. Kita mo pista ang buhol, Mayo. Ang pista sa buhol, Mayo. Sa kambulan, pista sa buhol. Mapas mo kaya sa buhol. Pas mo kaya itong guyod-guyod. Miss kay isang bulan nga pista, mapas mo, inom ka. Hindi ka mapas mo sa hangkaon, mapas mo rin ka sa guyod-guyod. Girahon mga silingan. Dire tari bay, ana, dire tari bro. Ay mo Kay bamin. Baboy. Girahon po kay. Ay mo kanang litson dire. Pas mo ka. Pas mo na bro. Pas mo ka bira deh. Entah bang wala na yung pandemic, wala normal na ang dalam. Wala yung na bawalan na tayo nga ano ka bro. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Don't forget like and subscribe sa akong YouTube. Kung bago pa lang ka sa akong channel, i-click lang ang subscribe. Pilang sa ang notification bell para ma-update mo sa akong mga vlog na akong i-upload. Selamat mga kabro, bye bye.